ko ang giday ang ginoo, mga minahal mga kaigsunan mga higala tungod kay iya gitang, giubanan nining atong panaw nining ika upat na kahugna sa ato ang my journey with God gani gusto nako ingon nga inyohang sulugoon nga gibutangan og mga katungdanan dinhi sa South Philippine Union Conference nga akong ipahiluna ang akong pagpasalamat sa tanan ato nga mga missions and conferences administrators sa tanan nga mga pastors sa tanan ng mga tigulang sa iglesia, church officers for that matter, o kanini yung tanan, nga wala giyoy kupas, wala giyoy paglubad, iniyong yung giapilan ang panaw, o unya mga kaisunan, the good news is, ni anata sa katapusan nga tikang, o kadaoga na dayon ang naa sa unahan. Are you happy? Yes or no? Yes. Dagan kayong salamat mga Kada bitong kanta nga mga tuta sa langit. I am happy that even our visitors, dili pa sila kauban nato sa dugay panahon mga kaigsunan. Apan pagkanta na ganin ang mga dito sa langit, usa siya kakanta nga ang inong ta, giinbitar yun ang tanan. Dili lang kay bata, tigulang kung dili ang tanan nga mga katawahan sa si ginoo nga adunay pagpatalinghog sa iyang grasyo galuoy, giinbitar nga mga dito dito sa langit. Ang atong isgutan karon nga buntag mga minahal nga mga higala, mga kaigsoonan, mao kining pagtubo diha sa grasya. Relative niining ining pagtubo diha sa grasya. Gusto nako nga ihatag kaninyo ang pipila ka mga importante nga informasyon because you deserve to know what is going on here day in and day out at South Philippine Union Conference Territory. Last year, mga kaigsunan, ako mong isultian nga nag-ung-ung na ang atong application for bifurcation or otherwise known as creation of another territory sa ato ang South Philippine Union Conference. Pero karon nga buntag, mga kaigsunan, akong ibalita ka ninyo. Nga dili lang kay nag-ung-ung ang ato ang application kung dili, because of series of meetings, mga nga gipahigayon sa SSD, sa GC, ang nahitabo na aprobahan ng mga kaigsunan unanimously sa atong ADCOM sa General Conference o ipahiluna na ni eh, sa ato ang annual council nga pagahimoon sa sunod simana dito sa Maryland. Sa ato pa mga December 31 of 2023. Katapusan nga adlaw mga igsuon ini nga tuig gasamtangan. Mao na ang effectivity nga ang ato nga dako nga union because of growth and because of development maduha na siya kay union territory. Siguro pakpak -pak alang sa Ginoo og alang kaninyo nga nahimong kabahin ini nga success mga kaigsoonan ang usa ka teritoryo atong iplaster dito sa Davao City area gikan sa December 31 of 2023 tawagon siya nga South Eastern Philippine Union Mission Ang nahabilin din he nga teritoryo the original headquarters nga naa dinhi sa Cagayan de Oro City gikan gihapon sa December 31 of 2023 magpabilin siya nga naa din he. pero tawagon siya sa bago nga pangalan mga kaisunan. and please be reminded nga ato na ni siya nga hinumduman mata garo og ang iyahang pangalan is Southwestern Philippine Union Conference so iyahang adalhon ang konferensya nga status while the new territory or the new union will take a mission status. Mga kaigsunan, ato nang iampo, nga pinaagi ni ini nga tingali gamay-gamay na lang ang biyahe unon sa to ang mga directors, sa to ang mga officers ni ini nga union. Basin mga kaigsunan nga sa atong mga kaadlawan mas mapadali pa nato ang pag-anhi ni Ginoong Heso Kristo. Amen, Igzon. Anhi na sa atong minsahe. Ako mong tagaan o sinaryo nga na ay bata nga niabot sa inyohang panimalay, tingali by birth or by adoption. Gwapa siya nga bata, ato lang inon nga bata nga babae. Ang bata himsog, inyong gidawat sa panimalay, tungod kay bago siya nga membro, iniyong gihigugma. Apa nang nahitabo, mga kaigisunan, after one month, inyong nakita siya nga maurig ihapon, wa siya hing Nag two months, nag one year, maura yun gihapon. Nag five years, nag ten years, nag twenty years, maura gihapon. Wa gihapon siya nitubo. Ang pangutana, makalipay ba nga experience? Yes or no? No. Dili mga kaigsunan, kaya nga naman. Wa man hing tubo. Muna nga niini nga, nga buntag atong isaysay sa piho ug sa tinagod-tagod nga pamagi, unsa unsaon pagtubo diha sa grasya. Ang unang pangutana, di unsa man ni apostol Pedro pagtapos ang iyang ikaduhang sinulat. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 18 nagingon eh, "Apan magatubo kamo diha sa grasya ug sa kaalam ni Ginoong Kristo nga atong Dios alang kaniya." ang himaya og ang pagdaig, gikan karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Higala ko, naghisgot din si San Pedro, nga kita magatubo din ha sa grasya og sa kaalam pinaagi sa Dios. nainom ko sa eksperyensya ni attorney, pastor sumagaysay, samtang dito siya sa Singapore, ang Singapore makaisunan ato lang libakon usa sa mahal kaayo nga dapat dinhi sa atong kalibutan so kay giuhaw si pastor sumagaysay ni adto siya sa usa ka restaurant pagabot dito mga higala nag order siya og juice Inom siya sa juice. unang tungab niya, gihatag ang bill sa iya ha, sa maong uh, waiter dito. O nahibalaan niya mga kaisunan nga, usa ka baso nga juice, was worth 25 Singapore dollars. Kunin mo na lang balansihon, times 30 siguro or times 40. Ingon e na na kamahal ang usalang kabaso ng Diyos. Busa mo rin siya kainumun sa iyang Diyos mga igsoon kay pati man na yung mahala. Pero aron nga makabawi siya gamay, feeling of the loose sa iyahang financial kay gamay kay isa na kabaso, nagsigisig lingi-lingi dito sa palibot sa maong restaurant o nakita niya mga higala mga kaigsunan ang usa ka abstract nga painting speaking of abstract nga painting dili siya literal mga kaigsunan murag dili nimo ma-appreciate pero kung tutukan nimo og maayo ang maong nga painting makita nimo nga ang maong nga hulagway mga higala usa ka hulagway sa usa ka kahoy pero dili siya literally nga klaro kayo og naay caption didto o ang kapsyon makaigsonan mo to'y nakabawi sa iyang mahal kayo nga o sa kabasong Diyos. Ang kapsyon na gaingon dito, growth is the evidence of life. Growth is the evidence of life. Sa to pa mga higala, kung naapatay kinabuhi, naay pagtubo. Kung dili na gani mo tubo mga kaigsonan ang Kristohanon o tingali ang tao, bot ipasabot, sa but, there is no life at all. So sa man ang sunod din hinga eh pangutana, nag-ingon din eh ang pangutana, how may grace and peace be multiplied in believers? Kung saon man nga ang grasya o ang kalinaw, mapilo-pilo o mudaghan din ha sa kinabuhi sa mga tumutuo. Si Pedro nagparayon, ikaduhang Pedro, Kapitulo Uno. Versículo 2, Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord. So, to ba, mga higal, kineng gitawag nga gracia. Sige, kanta, we are sinners saved by grace. And that song is very great, mga sunan. Apan kining gracia, kining kalinao, mahimo nga mapilo-pilo ni, madaghan kineng kanato. pinaagi sa atong kahibalo kon kinsa ang Dios o kinsa si Ginoong Heso Kristo. Ang sunod nga pangutana, Unsa may bot ipasabot, what is implied in the knowledge of God and Jesus Christ? Mga iso, gusto na nga niini nga part muhunong tagamay sa pagpamalandong. I want you to concentrate on John chapter 17, verse 3. Nag-ingon din eh. And this is eternal life. kini ang kinabuhi nga walay katapusan. That you may know, you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Ang kaluwasan magigisunan, eternal life, depends upon who you know. Importante ka ini siya nga sita sa Biblia. Magbalik-balik ka ngadto sa Old Testament, mo kanaog ka nga ni sa New Testament og imong madiskubre mahal nga higala nga ang kinabuhi nga walay katapusan, wala nagdepende sa imong kaalam. Wala nagdepende kung pila ka ang imong propidad. Wala nagdepende kung unsa ang imong mga accomplishments. Apa nagdepende kini sa imong pagkaila sa atong Dios. Kung ni mo ang parables of the ten virgins, parable of the ten virgins, Matthew 25, sa diha nga ang lima ka mga buang-buang mga higala, hing uli, gikan dito na malit merkado, kaya wala na anda ilang lana. Ustarag yun ka statement of rejection ang giingon sa bridegroom. Naingon ng bridegroom, sa diha nga nanuktok sila, I'm sorry, I do not know you. Mubalik ka nga ito, dagan sa Matthew Kapitulo 7, versikulo 21, paingon sa 23. The same reason, mga higala, ang dili makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan, it's because God does not know them. Makaingon ta nga, unsa man din yung kaliwasan, Pastor? Pabur-pabur din eh. Pabur-pabur ni mga kaigsunan. Tungod kay ang knowledge about God, nga gisgutan na dinhi. Eh. Dili lang kay nakailatan niya sa papil. Dili lang kay nabasahan na to ang iyang ngalan alang sa bisan kinsa. Dili lang kay ato siya nakitaan sa telebisyon. But knowing God in this passage, mga higala, nagpasabot nga ikaw adunay relasyon ngadto to kaniya. Niyan ang relasyon, mga kaigisunan, you know Him and He knows you. Di, ako iso nakailaman ko ana ni Presidente Duterte, kanhi nakailatan ni Presidente Bongbong Marcos ang pangutana, nakaila ba sila na, na to. The answer is probably no. Mauna yung mga kaisunan nga ang knowledge about God is a two-way communication nga ang mahitabo na kaila ka sa Diyos o ang Dios na kaila. kanimo. Mauna yung mga kaisunan nga ang salvation, ang kaluwasan, nagaagad kung kinsa ang imong nailhan. And knowing God fully well, mauna ang body pasabot nga nagdala o ginabuhi nga walay katapusan unsaman nga mga grasya nga atong idugang sa atong kinaiya nga atong gipundar So suwaning panahon na nagakigistorya ko sa atong mga kaigsunan nga dugay na sa iglesia ang uban nato 20 years sa pagalagad tingali na ay 50 years 60 years, or probably 70 years. Sa atong pagtubo, mga kaigsunan, mauni ang atong building blocks of graces nga atong ipatong-patong. Nagingon si San Pedro, si Peter chapter 1, verses 5 to 7. Apan, mauni ang pinakadako ng hinungdan. Himoa ang makuti apan kinugihan nga pamaagi. Nagingon din si San Pedro, add to your faith, virtue. To virtue knowledge. Sa diha nga nanak kay pagtuo, mga minahal nga mga higala, dugangi na siya sa nga maayong pamatasan. Sa so, ito pwede ibigay sakto nga, nagclaim ka, ako faithful ko, ako na anak ko ipagtuo, dugangi sa maayong pamatasan. Ang maayong pamatasan, dugangi kaalam. Ang kaalam, dugangi o pagpugong sa kaugalingon, self-control. Ang self-control o pagpugong sa kaugalingon, dugangi o pagkamalahutayon, perseverance. O sa imong pagkamalahutayon, dugangi siya o pagkadyus og sa imong pagkadyus nun, dugangi siya o inigsoon nga kaayo. O sa inigsoon nga kaayo dugangi o gugma. O imong tanahon ang maong mga lakang mga kaigsunan, adunay walo ka mga butang din ha, nga ni siya ang makita ibidinsya nga ikaw og ako nagatubo sa grasya kay naa ang pagtuo, naa ang gitawag maayong pamatasan, virtue or moral excellence, naa ang kaalam may tungod sa Dios, naa ang pagpugong sa kaugalingon, naa din ang paglahutay, naa ha ang pagkadyus nun, naa ha ang inigsoon nga gugma o kaluoy o pagkamaayo sa imong igsoon o ha ang gugma. Tabi din ay komentaryo sa mga Bible scholars. Ingon pa nila higala. The arrangement in this enumeration of graces is by no means accidental or haphazard but logical and sequential nga nagahingod din eh. it's following the other in natural necessary order the finger of inspiration is seen here so do, pa nga mao ang sequence mga kaigisunan. ang una nga eksperyensya so, sa usa ka kristohanon mao nga motuo siya ni Ginoong Hesukristo apan ang pagtuo wala siya ingon nga nagag Hunong lang siya. Usa siya ka experience nga dynamic kay nganoman nagsunod-sunod na dayon ang mga maayong grasya human sa iyahang pagtuo. Ang sunod nga pangutana. Unsa man ang resulta ni ining pagkultibar nato sa walo ka mga grasya? Simple lang ang resulta mga higala. And the result is this. For if these things, referring to the eight graces, are yours and abound, please read with me the next paragraph. Ready, go. You will be neither barren or unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa to na, kung naanato ka na to, kadtong walo, I want you to, not to memorize, but to learn those by heart nag Nag-ingon siya, dili gyud ta maunsa man, mabarin. Dili gyud pwede nga moingon nga wala tay bunga, naa bunga og uniya naa ang atong kaalam mahitungod kang Ginoong Hesus Kristo. Katapusan nga pangutana. Nabay assurance nga ang pagtubo nato sa grasya siniguro. Nabay assurance. Add to sa tong kitex mga kaigsunan. And I want you and me to linger a little bit on this passage. Nagingon si San Pablo, kay pinaagi sa grasya kamo nga luwas tungod sa pagtuo. Ang sunod na statement, and that not of yourselves, it is the gift of God. Gusto ko nga mga yung interaction gikan sa ato ang live audience karon nga buntag. nga it is the gift of god Unsa may gasa of God? Gracia or pagtuo. Analisa Donio, kamong mga English majors o tingali naay inclination to study English. For by grace you have been saved through faith and that not of yourselves. It is the gift of god. Unsa may gift of god dinha Grace For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It, so meaning, the it there, refers to grace. Pero sultian ta apil ang pagtuo makaisunan is not something being generated by you. But for me, and I believe, that even faith makaisunan, not only grace, is the gift of God. Because by the time nga ang iya mga disipulo nagkalisod-lisod sa ilahang pagtuo, wa sila mo ingon nga ginoo, magjaging me, aron mo uswag ang amo pagtuo. But they simply ask Jesus Christ, Lord, increase our faith. So I believe mga kaisunan, mga higala na nga bago lang yun, nakikuba na to, meaning my journey with God. Ang tanan ni ini nga aktibidadis mga kaisunan, maghisgot grasya, maghisgot pagtoo pagtuo, giplaster ning tanan sa atong ginoo, binhi sa atong palibot, and they are gifts of God to us, para giyod nga maluwas na mga kaigsonan. Amen? Kung baga, dili na mo yung naginoo nga, nakulangan ba ko sa kuwang serbisyo? Murang naapaywaan ako, nahimo para ninyo. Nahimo na ang tanan, mga kaigsunan. That was one song says, what more could He do? Wala na mga igsoon. It is both faith and grace are gifts of God to mankind. Ang sunod dire, dili tamaluwas pinaagi sa atong mga buhat. Kaya nga naman, adunay mga Panalitan mo, ingon pa ang Biblia nga, maluwas mo kay mo na hatag, maluwas mo kay daghan mo na tabangan, mga kaigsunan, daghan ang abut sa langit nga moingon. Grabe, may ang laki gi Kung dili palang lang nako, di ko makaabot din eh. Apan gituyo sa Dios mga kayisunan, nga mahimong plain ground ang langit, walay usang nga makaabot dito, nga magpahambog. Hinoon ang tanan moingon, I am a sinner saved by grace. Not of works, lest anyone should boast kininindot yung kayo nga pagkasulti. Usay makaingon ta nga, lisod man paghimo og maayo, Pastor. Katong gipahingan lang ni mo nga mga virtues, mga excel moral excellence, lisud man to. Abid dili lisod. Dili gihapon kita mga maningkamot. Ni ama kay sunan ang statement. For we are his workmanship. Akong idisus bisaya. ini, ni, eh, kay kita iyang mga binuhat. Do you agree nga gihimo mo sa Dios? Yes or no? Yes. yes. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Hesus. Gihimo alang sa unsa? Alang sa mga maayong binuhatan. Unsa pa Nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Sa kita. Sa ato pa sa diha nga gilalang kita sa Dios wala tininyo gilalang makaisunan aron nga maghimog binugoy iyang gibahin sa itong sistema iyang gibutang sa atong utok iyang giplaster sa tong dugo sa kinatibukan atong pagkatao nga kita mubuhat og maayo and this is part of his grace amen exon di nagyo ko makaingon nga Ginoo wa man ko nimo tagaigtiil aron makangadto ko sa simbahan Ginoo wala man mo nimo tagaig pangunahuna aron nga dawato nako ang imong taniya nga gugma. We can never say that mga kaigsoonan kay nga man giplaster na ang tanan sa Dios dinhi kanato. Gusto na ko nga tapuson kini nga pagpakigsulti. Pinaagi sa pen of inspiration. Tagingon ang alagad sa Ginoo. That chains of heart by which we become children of God is in the Bible spoken of as birth. Alang sa mga kabataan, atong i-translate sa bisaya. Ang kausaban sa kasing-kasing, nga diin mahimo kita ng mga anak sa Dios gisulti sa Biblia, isip nga kasinatian sa pagkatao, pagkahimugso. Again, it is compared to the germination of good seed sown by the husbandman Kinegi gitande sa usaka liso nga nagatubo sa diha nga kine gitanom sa pangulo sa Padimalay sa sal maung pagkaagi monay pinakaganahan ako ko igsuon nga plaster lagi ang banutian sa maung pagkaagi sila nga na-converter ngadto kang Kristo sama sila sa mga unsa bata nga bag-ong nahimugso tungod kay bata man sila makaigsoonan unsa may natural nga inclination or tendency sa bata they are to grow up di ba kato ako ka kaganina nga 20 anyos na bata lang gihapon dili to natural nga bata apa nang natural nga bata man malipat lang ka ana og 1 month or two months pagtan-aw nimo uy purti namang dako ah ingon ning giingon diri sa diha nga ang usa ka tawo kang Kristo kana nga eksperyensya gitawag siya nga newborn pagkatao bag-ong nahimugso apan dili siya mohunong dito amen igsoon Dili siya mohonong sa mga experience. Kung dili mo zaman, mo tubu siya ngadto sa gidakon sa mga lalaki o mga, mga, mga babae diha kang Kristo Hesus. Nagpadayon ang maong narat uh, sinulat sa pen of inspiration. Sa dili matupngan nga gasa sa anak sa Dios, ini ganahan kay statement makaisunan. isunan uh, please join me in reading. God has encircled the whole world with an atmosphere of grace as real as the air which circulates around the globe. Sa sa gugma sa Dios mga kaigsunan o sa gasa sa iyang anak, ang Dios daw iyang gipalibutan ang tibuok kalibutan o palibot atmosphere of grace. Sa pa nga, murag mo, kasi mong tuo na igrasya. Monica, tanaw kasi imong wala nga bahin na ay grasya. Muhangad ka na ay grasya. Muduko ka na ay grasya. Mutalikod ka. All around you, makaisunan, Makita ni mo ang grasya sa ginoo. Isn't it a wonderful statement, mga kaisunan? O nag-ingon pa Sama nga na ay hangin. Bisa ka sa tamo ato isunan ng kalibutana na ay hangin. Ingon ana ang comparison nga kung na ay hangin, na apoy grasya sa Diyos. Pero sa kabutang, nga angay na itong himoon, karoon nga buntag. Ang tanan nga mo to breath this life-giving atmosphere we live and grew up to the stature of men and women in Christ Jesus. Sa ato pa mga igsoon, mga higala, bisan pa og available ang grasya sa Dios nga daw hangin nga naa sa tong palibot na kay angay himoon. Naatay angay himuon. himoon. Unsa may atong himoon, mga kaisunan? Ang pagpili nga atong i-avail ang grasya sa ginoo. Dili po yung Nga na ang grasya sa ginoo, naglibot-libot, inha, murag hangin, mo yun lang po ka nga, okay kay ginoo, wala lang ko'y desisyon. Sige, available bito na yung hangin, okay na sa ako. Dili na po yung mga kaisunan. You have to choose. And the choice, the choice is yours. Kung mo ingon ka, nga dawaton ko na ang nga grasya, mutubo ka. Otherwise, mga walay walay mutubo nga kinabuhing Kristohanon aside of the grace of God. So, niini nga buntag, dun ay doha katawag nga akong himoon. Kini nga tawag, dili lamang alang sa tuwang live audience. Apan kini nga tawag akong ipakatay nga to sa to ang mga online viewers. Kung asa man mo giplastar sa Ginoo sa pagkakaron. Tingay mo sa mga simbahan, naamo sa mga gymnasium, naaba mo sa mga makeshift nga mga gampalay nga gi ninyo ang serbisyo sa My Journey with God Season 4. Ang, unang tawag nako, akong himoon alang ni adtong gusto nga maka-experience o pagkahimugso diha kang Kristo. So I am referring to those who wanted to join the church through the rite of baptism. Kay ang pagsulod din ha, mga kaigisunan, nag-ingon ang balaang kasulatan, eksperyensya sa pagpakatao, pag-usab. Kinsa man ninyo ang mo join aning nga grupo. Nga kamo mo ingon. Karong adlawa akong dawaton ang grasya sa si Ginoo og mao ang sinugdanan sa akong pagtubo kay dili man ka makatubo kung wa ka nahimugso ang logic mga kaigsoonan kadto lang nahimugso maoy mutubo wala ta tawo diri sa kalibutan nga naglakaw-lakaw nga moingon nga ako wala bigo ko ni agig pagkatao dako lang kog kalit wala na mga kaigsoonan kinahanglan nga mo, agig ka pagkahimugso Ugunya, mutubo so ako nang literalon kinsa man kanato karon dinhi bisan sa tuang live audience ang gusto nga magpakatawo pag usab pinaagi sa santos nga sa bautismo Hangyuun mo nako nga muanhi mo party, sa tubangan natay gamay nga space kay aron nga magampo ta para ninyo Dili ta maglangan. Salamat mga kaigsunan. Naatay baptistry din ha, ready na karong hapon. Apan gusto nako nga makita mo karon nga buntag. nga mo representar sa daghan nga mga tao nga naas palibot ni ining South Philippine Union Conference nga makiglabot sa panaw nga Kristohanon una sa tanan mahimugso diha sa pagbautismo ako i igay sila parehog diri brothers sa bangan ipatubang sila didto